Alas 4 sa sayo sa kabuntagon, naghimo kami og dawn procession halad kay Mama Maria og mga pag-ampo alang sa mga biktima sa niaging linog og karong bag-o sa mga biktima sa bagyong Tino. Kauban ko ang mga parokyano, mga lay organization, aniya kami sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Fatima. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo o kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimay sa Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaakan mo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, pagbulahan ang bunga sa tiyan mo at Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaakan mo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, pagbulahan ang bunga sa tiyan mo at Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimay sa Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaakan mo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, pagbulahan ang bunga sa tiyan mo at Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaakan mo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaakan mo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo. Patrice Mario, Amen Maria, nanawag sa langit, sa upada area. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikaduhang misteryo sa kahayag, mamalandong ang kasal sa Kana. Ang namo nasa sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Ang galano namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga mayroong nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o dili mo itagyan sa kanila. Inuluan, luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami sa sala, karunong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karunong sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala,
karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga yan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ang tulog ka bata, iyang ipakita, ang bugmata iyang putling natin. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ang itatulong misteryo sa kahayag, mamalandong ta sa pagtangyaw sa kingharian sa Diyos. Amahan na mo ana sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan. Amo ang among gingharian, matuman imong pag-o, sinisayuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala sa namo. Kung dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwas sa kami sa nautan. Sa Maria, sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ka nga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na kanimo,
bulahan ka sa mga babae kanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya, samahan ug sana ug sa Espiritu Santo. Maingon sa tinunggan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Hoy Diyos ko, patayloa kami sa among mga sala. Luwata kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan ka ng kalangat sa langit. Ilagyan katong nagkinahanglan kaayo sa Maria, nagsulti ka na to, madagan na impyerno, kay walay nagampun. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ito na misteryo sa kahayag, mamalandong ta sa pagkausap sa panagbuhat ni Jesus. Muabot ka namo ang imong kiniharian, matuban ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matang adlaw, ihatag ka karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala sa namo. Ug dili mo kami ipugyan sa panunay, sinuno ang wasak sa gasa amin. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos,
Iampag mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya na Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampag mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya na Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Maria, Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampag mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan o sa Anak, sa Espiritu Santo, Mayroon sa sinigan, karon ug sa Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Sala, luwas na kami sa kalayo sa impyerno, ug dadaan ka ng kalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Maria, gipanamkon nga puling sa sala. Iampo mo kami nga midangog kanimo. Yes, Maria, nagsugo ka na to, ang mudang moderno atong isalikway. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ika naman, Iriyo sa kahayag, muabot sa namo ang namang buhay. Matuman ang namang pagkakot, binita-nita, dahil ikalay. Ang talang namong sa pagkakalaw, ang talang pagkakalawa, kung pagkakalawa ka, inaw ang sala. Noon nga nagapot tayo kami sa mga nakasala na namong. Kung dili mo kami itugyan sa panulay, sinunong ang tuwa sa kasalapan. Sa ngalan ng Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa tanan, Magpunta salamat ko na. sa pagkuha ninyo nining ato ang posisyon, ato pasalamatan, ato mga habal-habal drivers, at ato ang Our Lady of Fatima Police, dayon ang ato mga angwag, Legion of Mary, ang nagalain-laing sakop sa ato mga organisasyon, niya padayon ta mag-ampo na ilihig tayo sa katalagman, kunya gabi, no, doon nato ay balita na di ay panik na gipatay. So, itong iampo, istawan, ampot, kung tinuod na to. So, ang paano sa pangapanik sa liluan. Ang luoy, di ba dahil gipatay dito sa simbahan, magtong isirada nila simbahan, isa silang mga panik gipatay, dari sa Mabulog, idugsa. May rest in peace, at ito iampo, na hinaot na dili to tinuod. Kaya po na ito ang kalibutan karon na daghang mga pati nga pangitabo, padayon kita sa pag-ampo. Pinaagi sa Panama, sa mahal nga Birhen Maria, ililikaytan ka na sa mga kadautan o katalagman. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos na magagagahom sa tanan. Dito Santo, tapos na atong pagprosesyon, atong dayon ang Ginoo. Salamat sa Diyos. Nandun ka naman sa